Unsa imong bation sa dihang makadungog ka bahin sa mga kamatuoran sa impyerno? Kadaghanan kaninyo kinahanglang magpasalamat ug magmaya. Bisan pa ni ana, aduna bay bisan kinsa nga nalisdan sa pagpamati ug pagpaminaw pag-usab mahitungod sa impyerno? Kung gibati nimo kini naginaot ko nga magbag-o ang imong hunahuna bahin niini. Sa miaging pipila ka mga semana nakadungog ka bahin sa mga selot sa ubos nga lubnganan. Ug nakadungog ka kung unsang klase nga lugar ang ubos nga lubnganan. Kini usa ka lugar diin ang mapintas nga mga selot kay gihatag kanunay. Kadtong nahulog sa ubos nga lubnganan dili sama kanimo wala makadungog bahin sa mga selot sa ubos nga lubnganan. Ang ilang mga lawas nakadawat og makakalisa nga mga selot. Nakadawat sila sa ingon nga mga selot nga balik-balik ug walay katapusan hangtod nga ang gidaghanon sa mga higayon kay dili na maihap. Ang Dios nagpahibalo kanato nga sa mga kamatuoran sa impyerno ug balik-balik aron dili kita mahulog sa impyerno. Diin ang maong mga selot nagpadayon nga walay paghunong. Apan sa dihang nagsangyaw kita bahin sa impyerno karon, unsay reaksyon sa mga tawo niini? Kadaghanan sa mga tawo dili gani gusto nga makadungog bahin niini. Sa dihang ang katawhan sa gingharian sa Juda gidala sa binihag ngadto sa Babylonia, gipadala sa Dios si Ezekiel nga nagsulti kaniya sa mosunod. Ang Ezekiel kapitulo 3 bersikulo 11 nagingon, "Ug lakaw ngadto sa mga nabihag mong katawhan ug ingna sila. Kini ang giingon sa Ginoong Dios, mamati man sila o dili." Sa samang paagi karon, maminaw man ang mga tawo o dili, ang Dios nagsulti mahitungod sa langit ug impyerno ngadto sa daghang mga kalag sa tibuok kalibutan. Kini kay pinaagi sa grasya sa Dios nga kamo maminaw niini nga mensahe niining panahona. Kini usab usa ka pruweba nga kamo minahal nga mga anak sa Dios. Bulahan kagayud tungod kay wala ka lamang maminaw sa pulong kun dili na ningkamot ka sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Daghang kaninyo ang mibati nga kamo mianhi aron sa paggamit sa mas dakong pagpugong sa kaugalingon ug disiplina isip resulta niining mga mensahe mahitungod sa impyerno. Bisan kadtong adunay huyang nga pagtuo kung mosulay sila sa pagpanginabuhi sa pulong sa Dios, uban ang kahadlok sa impyerno, sila makabaton sa kinabuhi ug kalinaw sa ilang mga kasing-kasing. Sa pagkatinuod, daghang tawo ang nag-ingon nga sila malipayon ug magpasalamaton karon nga sila naningkamot sa pagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios sama sa mga liriko sa mga awit sa pagdayeg nga gihatag sa Dios. Kung adunay bisan kinsa kaninyo nga adunay kahadlok sa impyerno o kung gibati nimo nga lisod ang pagkinabuhi sa pulong, gusto kong aduna kay pabag-o sa imong kasing-kasing o gunahuna pinaagi niini nga mensahe. Nanginaot ko nga mas musalig kamo sa gugma sa Dios ug maningkamot sa pagbuhat sa kamatuoran nga mas labaw pa. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamong tanan makahimo sa pag-ingon nga kamo kay malipayon. Minahal nga mga igsoon ni Kristo, pagpadayon gikan sa katapusan nga sesyon, maghisgot kita bahin sa mga selot sa ikatulong nga level sa ubos nga lubnganan. Sa dili pa ko mohatag kaninyo sa specific nga mga pananglitan sa mga selot ug sa ikatulong nga level, atong ribihon sa makadiyot ang mga selot gikan sa unang ang ngadto sa ikatulong ang. Ang unang level nga mga selot sa ubos nga lubnganan kay gihatag pinaagi sa walay kinabuhi nga mga butang sama sa gipainit nga mga bato ug balas, nagabukal nga tubig ug yelo. Ang ikaduhang level nga mga selot sa ubos nga lubnganan kay gihatag sa buhi nga mga binuhat nga sama sa mga mananap o mga insekto. Ang ikatulong nga level nga mga selot kay mao ang mga torture nga direktang gihatag sa mga mensahero sa impyerno. Adunay daghang mga matang sa mga selot sa ikatulong nga level. Niini nga sesyon magisgot ako bahin sa paghiwa sa unod gamit ang lain-laing hait nga mga butang. Ang paghiwa kay nagpasabot sa pagputol sa usa ka butang ngadto sa daghang nipis nga mga lut-on. Mahimo nimong masabtan kini nga dali kung magunahon ka bahin sa paghiwa pareha sa ham. Kung akong gihulagoy ang talan-awon sa kini nga pagsakit, sulayi sa pagunahon na sa usa ka makaluluoy nga talan-awon. Ang usa ka kalag higot sa usa ka kahoy. Dili siya makaliho kag gigapos sa tibuok ang niyang lawas. Sa tupad niya adunay mensahero sa impyerno. Kini nga mensahero adunay tambok nga lawas ug nagsulob ug maskara sa usa ka baboy. Siya kay nag-andam sa naglain-laing matang sa mga instrumento sa pagsakit.
Kining kalag nga gihigot sa kahoy kinahanglang tin-aw nga motan-aw kung unsa ang gibuhat niining mensahero sa impyerno. Ang mensahero sa impyerno nagpahait sa laing-laing mga matang sa mga kalamiton sa pagsakit gikan sa gagmay ug mga hait nga mga sundang ngadto sa usa ka dagko nga mga axe or atsa. Sa ubos nga lugmanan nga usa ka espirituhanon nga gingharian, ang mga kutsilyo dili mapulan sama sa niining pisikal nga kalibutan tungod lang kay kini gigamit og dili na hait. Apan ang rason ngano ang mga mensahero sa impyerno mohait sa mga gamit nga gamiton sa torture kay mao ang paghimo og dugang mga kalisang sa dili pa kini magsugod sa pag-torture. Nahitabo usab kini dinhi sa nasod kaniadtong 1950s ug 60s ug 70s. Sa dihang ang mga tawo misulod sa usa ka lawak sa pag-torture, ilang nadungog ang syagit nga tingog gikan sa ubang mga lugar. Napugos sila nga makadungog sa ingon nga syagit gikan sa torture. Gipahadlok nila sila sa wala pa magsugod ang pagsakit. Gipahadlok nila sila o gipahuna-huna sila nga kung dili sila mokumpisal, sila pagasakiton sa samang paagi. Ituyo nila nga isugid sila sa dili pa magsugod ang torture. Sa samang paagi, ang mensahero kay hinay-hinay nga nangandam alang sa pagsakit. Sa diha nga ang mga galamiton sa pag-torture kay mutingog, ug sa diha nga ang mga mensahero sa impyerno manggisi sa kalag, ang kahadlok nga masinati sa mga kalag kay padayon nga musaka. Siya maghuot sa kahadlok nga magunahuna. Kining mensahero motigbas akong unod sa maong atsa. Iyang hiwaon ang akong unod sa maong kutsilyo ug unsa akong mahimo. Unsaon ako pag-antos ang kasakit. Niining higayuna magsugod na siya sa pagsinggit o makigbisog aron makalikawas sa kahoy. Apan ang mga pisik nga nagbugkos kaniya maputol lamang sa iyang lawas samtang siya mosuway. Ang sa pagpalayo ug walay makaikyas. Bisan pa ni ana samtang siya naning kamot pag-ayo sa pag-ikyas kini kinahimong ebidensya nga walay paagi nga makagawas. Sa katapusan, ang mensahero sa impyerno nga nakahuman sa pagpangandam, may duol ni ini nga kalag nga hinay-hinay nga nagkupot sa hait nga gamit diha sa iyang mga kamot. Ang mensahero sa impyerno mokuha una sa usa ka tudlo ug magsugod sa paghiwa sa unod. Murag nagbaid siya glapis. Gikupot niya pag-ayo ang tudlo o gisugdan sa pagputol sa unod sa tumoy sa tudlo. Ang dugo sa unod kinahulog sa yuta. Kung iyang hiwaon ang kuko, ang mga piraso kay mulupad bisan asa. Sa dili madugay, ang napulo ka mga tudlo kay nahimong mga bukog na lamang. Karon, mukuha siyag mas dakong gamit sa paghiwa sa mga pulso, bukton o gabaga. Sa dili madugay ang tibok bukton mahimong hubo na nga mga bukog. Sunod, hiwaon niya ang unod gikan sa mga tiil, mga nati ug mga paa. Iya dayong hiwaon ang tiyan. Sa iyang paghiwa sa unod sa tiyan ug ang mga tinai kay makitan. Unya, iya kining kuhaon sa tagsa-tagsa og ilabay. Ingon nga ang mga tinai kay nahimong mga babag, iyang kuhaon ng mga tinai og labay kini. Sama sa kusinero nga nagunit og isda, sa walay pagduha-duha, hinahinay nga hiwaon sa mensahero ang unod. Mukatawa siya nga nalingaw nga makita ang kalag nga nagsinggit sa kahadlok og kasakit. Sa makausa pa, ipadayon niya ang paghiwa sa unod nga nagunahuna sa mga paagi sa paghiwa niini sa labi pa kadautan nga mga paagi. Hangtod karon, ang kalag ang gisakit kinahanglan nga magtan-aw sa iyang kaugalingon nga unod nga gihiwa ug ang iyang mga tinai nga gilabay. Sulayi sa paghanduraw ang ingon nga talan-awon. Kung ang panit sa usa ka gigisi o kung ang usa ka tudlo, bukton o bitiis kinaputol sa usa ka aksidente, posible nga itaod kini pag-usab pinaagi sa operasyon. Sumala sa gidak-on sa kadaot, ang usa ka tawo tingali kinahanglan nga magpa-anesthetize o anesthesia sa tibuok niyang lawas. O mahimo usab nga makakuha lamang siya og lokal nga anesthesia. Unya, kinahanglan niyang tan-awon ang doktor nga magputol sa pipila ka bahin sa iyang lawas o magtahi sa iyang unod ug panit gamit ang dagom. Wala niya batiang kasakit tungod sa anesthesia. Apan samtang nagtan-aw siya sa ingon nga talan-awon nga nakadungog sa tingog sa pagputol ug pagtahi, gibati niya ang kalisang. Apan sa ubos nga lubnganan, ang unod sa usa ka tawo gihiwa nga walay anesthesia ug ang kasakit kay dili mahunahunaan. Dugang pa, samtang kinahanglan niyang tan-awon ang dugo nga mibuswak gikan sa hiniwa nga mga bahin ug mga piraso sa unod nga nangahulog sa yuta, pagkasakit sa iyang bation. Apan dili kini ang katapusan sa pagsakit. Human gihiwa sa mensahero sa impyerno ang tibok lawas, gipaubos niya ang kutsilyo ug mipunit og hait nga awl, spear or espada nga talinis.
Unsa may iyang buhaton ini? Kini nga kalag kay nahibalo nga kung unsay buhaton. Kini tungod kay nag-antos siya sa samang pagsakit sa libuan kalibo nga mga higayon sukad siya nahulog sa ubos nga lunganan. Nasayod gayud siya kung unsay sunod nga mahitabo. Mao nga mas mahadlok siya. Ang mensahero sa impyerno nagkupot ug awol og dad-on kini duol sa mga mata sa kalag ug sa katapusan kay itusok sa iyang mga mata. Gibiyaan ang awol sa mata ug ang mensahero unya magsugod sa paghiwa sa nawong. Tungod kay gihiwa ang tibok lawas, kining kalag adunay ray kalabira nga natabunan sa dugo ug sa iyang nawong. Ang mensahero sa impyerno karon naghiwa sa iyang mga aping, ilong, agtang ug sa katapusan ang iyang mga dalunggan ug mga ngabil. Hiwaon usab nga ang mga liog hangtod nga makita ang mga bukog sa liog. Apan dili kini ang katapusan sa pagsakit sa ubos nga lunganan. Kini mao lamang ang sinugdanan sa usa ka bug-os nga bag-ong cycle sa paghiwa. Sa dili madugay human niini, maulian na usab ang unod nga gihiwa. Ang lawas kay maporma ug maulian balik ang tibok niyang lawas. Kabalo ko nga nagtan-aw ka og mga salida nga sama niini. Ang usa ka alien kay mianhi sa yuta aron sa pagpaniid sa yutanon. Ug ang mga tawo niining yutaang ug ang mga alien kay nakig-away. Sa dihang gipusil sa mga tawo ang alien gamit ang usa ka kusgan nga hinagiban, ang langyaw adunay buslot sa dughan. Apan sa wala madugay kay nawala ra ang buslot. Sa dihang naputol ang unod sa alien naayo dayon kini. Ang mga samad sa alien kay dali nga naayo sa mubo nga panahon. Sa kabalo ko nga nakakita ka og ingon nga salida. Ang impyerno kay usa ka lugar. Bisag unsa ka grabe ang pagputol ug paghiwa sa usa ka unod, kini kay maulian dayon ug ang pagsakit kay magsugod pag-usab. Unya ang kalag kinahanglang mangandam sa pagdawat og mga laing hugna sa pagsakit. Ang kalag makakita sa mensahero sa impyerno nga adunay porma sa usa ka dulumtanan nga baboy ug makadungog sa mga tingog sa paggaling ug pagring gikan sa paghait sa mga hayman. Ang tibok lawas kay hiwa-hiwaon ug ang mga awol mulagbas sa mga mata. Hangtod ka kini nga kalag itambong sa linaw nga asupre pagkahuman sa dakong paghukom, dili siya makalingkawas gikan niining gibalik-balik nga pagsakit. Kung ang usa ka bahin sa lawas sa usa ka tawo na daot sa usa ka aksidente, giingon nga dili niya hingpit nga mohugasan ang kakurat sa pangisip. Og kini nga kalag, kinsa kinahanglan nga magantos niini nga kasakit dili lang kausa o ikaduha, apan sa dili maihap nga mga higayon. Dili makahangyo o adunay bisan unsang paglaom nga maluwas gikan sa pagsakit. Sa sinugdanan tingali musulay siya sa pagsinggit, pakigbatok o pagpasaan sa kasakit. Apan sa dili madugay, iyang biyaan ang tanan tungod sa kasakit o kalisang. Aduna ba'y bisan kinsa nga dili makabati kung unsa kini? Dayon, tuguti ako nga ipailakan nimo ang usa ka panghitabo sa kasasayan nga susama niini. Ato sa kaikaduhang gubat sa kalibutan, ang pipila ka mga nasod nagpahigayon gayud og mga eksperimento sa mga tawo. Sa ato pa, igamit nila ang buhi nga mga tao isip nga subject sa mga eksperimento sama sa mga ilaga o rabbit. Kini nga mga eksperimento gihimo aron sa paghimo sa biochemical nga mga hinagiban, sama sa mga kagaw o mga virus nga makamatay sa daghang mga tao sa mubo nga panahon. Ila kining gihimo sa tago apan kining mga butanga gipahibalo sa mga saksi ug uban pang paagi sa mga biktima. Sa panahon sa pag-okupar sa mga Hapon sa usa ka syudad sa China, nahitabo usab ang sama niini. Nadungog usab namo ang ingon nga mga butang nga nahitabo sa makadagang higayon sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Balik sa karaang panahon sa Korea, usa sa mga nasod ang nag-eksperimento sa mga tawo aron masuta kung unsang matanga sa hilo ang mapuslanon ug hangtod kanusa mga tawo mabuhi sa hilo. Ang ubang mga tawo kay kusgan og naluwas. Sa dihang naulian na sila, gihatagan na usab sila hilo. Gisulayan nila ang mga hilo ni anang paagiha. Tingali nakakita ka sa ingon nga mga eksena gikan sa mga salida. Hatagan ko ikaw og pipila ka mga pananglitan sa mga eksperimento. Ilang gi-inject ang mga selula sa cancer o pipila ka mga virus ngadto sa himsog ng mga tao o gitan-aw kung unsa nga mga matang sa mga sintomas ang ilang ipakita. Sa diha nga ilang gihimo ang vivisection, wala nila kinigibuhat sa usa ka patay nga lawas apan sa usa kabuhi nga tawo aron makakuha og mas tukma nga datos. Syempre, walay anesthesia. Giingon nga sa daghang mga kaso wala nila gihimo ang mga eksperimento nga dunay usa ka detalyo nga plano, apan random lamang. Ang mosunod mao
ang usa sa maong kaso. Adunay sila usa ka tawo nga nagbarog sulod sa daghang oras sa usa ka lugar nga temperatura nga ay kay anaa sa 30 degrees Celsius paubos sa zero. Ilang bubuan ang bugnaw nga tubig ang iyang mga bukton. Kung ang iyang mga bukton hingpit nga nagyelo, ilang dadon siya sa lab ug bubuan kini og tubig nga nabukal. Dayon, ang nahuya nga mga panit og kaunuran kay matunaw ug magbilin na lang sa mga bukog. Human nila gihimo ang laing-laing mga eksperimento sumala sa kung unsa ang naa sa ilang hunahuna, biyaan nila ang tawo nga namatay sa kasakit kay dili na sila magsilbing usa ka material sa ilang pag-eksperimento. Isip mga tawo unsaon man nila pagbuhat ang maong makakalisa nga mga butang nga walay pagbati sa konsensya. Alang kanila kadtong mga tawhana dili mga tawo nga adunay ilang kaugalingon nga mga personalidad. Material lang sila alang sa mga eksperimento nga dili bilinhon kaysa sa mga koneho o mga ilaga. Giisip nila sila nga mas ubos kaysa sa tao. Wala nila ginahuna ang kasakit o ang bili sa kinabuhi ni adtong gigamit sa mga eksperimento. Ang pipila sa mga datos gikan niini nga mga eksperimento anaa gihapon sa nagkalain-laing mga dapit nga nagtugot kanato sa pagbati sa kamangis ni adtong maghimo sa maong mga eksperimento. Kadtong mga tawhana gihigot sa lamisa o kinahanglan nga bantayan ang ilang mga tiyan nga gibuka gibira ang mga tinai ug ang ilang dugo nga miagas. Wala gani sila makasukol nga nagtan-aw sa ilang mga lawas nga nadunot sa kagaw pagka malilisang niini. Apan sa ubos nga lubnganan sa impyerno, adunay mga mensahero sa impyerno ug mga silot nga makakalisang kaayo nga dili ikatandi sa mga eksperimento niining kalibutana. Sama sa akong gipatin-aw sa mga silot sa mga bata kaniadto, giduwaan nila ang mga laot nga mga kalag sama sa mga bula. Gipili nila ang usa ka mga kalag ug gihiyupan nila kini. Sa dihang maburot na ang lawas, ila kining gipaligid-ligid o gisipa nga murag nagduwa sila og soccer. Unsa sa imong hunahuna ang mahitabo kung ang usa ka tawo magpaburot sama sa usa ka balon o bola? Manghubag ang iyang tinai og baga. Og mabali ang gusok og dugukan nga magtabon sa tinai. Ang panit kay molapad ug ang tawo mobati sa kasakit sa iyang panit nga nagisi. Human ang mga mensahero sa impyerno malingaw sa pagpatid sa maong mga kalag nga gipaburot, ilang dunggabon ang tiyan sa usa ka bangkaw aron sila mabuak. Kung mabuak nimo ang usa ka balon nga adunay tubig, ang mga piraso sa guma ug ang tubig kay molupad bisan asa. Sa samang paagi, sa dihang mubuto og ang gipaburot nga kalag, ang tibok niyang lawas kay magisi, uban ang iyang unod ug dugo nga napunta bisan asa. Apan sa dili madugay, ang lawas sa kalag maulian pag-usab ug kinahanglan niyang dawaton pag-usab ang pagsakit gikan sa sinugtanan. Makita nato ang kabangis sa mga mensahero sa impyerno bisan sa mga tawo nga nagpuyo niining kalibutana. Ang ubang mga tawo kay nag-ingon nga ang mga tawo mas makahadlok nga mga binuhat kaysa sa mga demonyo. Pananglitan, adunay pipila ka mga tawo nga gitawag nga psychopaths. Nagbuhat sila dautan nga mga butang ug walay katapusan ang ilang pagkadautan. Ang mga psychopath adunay sakit sa personalidad. Dili sila makabati bisan unsa bisan kung makita nila ang kagulanan o kasakit sa ubang mga tao. Gibati nila ang kasuko, apan dili sila makabati sa ubang mga pagbati sama sa kalipay, kasubo ug kaluoy. Busa, dili nila ma-emphasize ang uban nga anaa sa kasakit. Dili sila mangawat, nagkulata o nagpatay sa uban, apan walay gayoy konsensya. Kung tudluan nimo ang imong mga anak, ayaw sila sultihi sa pagpatay sa usa ka insekto. Kinahanglan nga ikaw ang mag-atiman niini. Ang mga bata nahadlok kanila sa sinugdanan. Apan ingnon ta nga pugson nimo sila sa pagdakop kanila ug pagpatay kanila. Unya sa ulahi, dili sila magpanuko sa pagpatay kanila. Samtang nagpatay sa ingon nga insekto, ang dautan nga mga kinaiya kay nagugmad sa ilang mga kasing-kasing bisan sa wala pa sila nakabalo niini. Ug nagdako sila nga ingon ni ana. Busa dili nimo kinahanglan nga palambuon ang ingon nga mga pagkadautan diha kanila. Sa imong nahuna ganahan ba silang mogamit og kapintasan sukad pa sa sinugdanan? Sa higayon nga gamiton nila kini ug sa makausap pa matagamtaman nila ang pag-antos sa uban ug mahimo na nila kining batasan. Sa panahon sa gubat sa Vietnam, gisultian ang mga sundalo nga putlon ang mga ilong o dalunggan sa mga sundalo nga kaaway. Sa sinugdanan dili sila ganahan ini. Gisuklan nila kini, giunsa nimo pagputol ang mga dalunggan og ilong. Gidumtan nila kini pag-ayo.
Miingon sila nga dili nila kini buhaton. Apan sa makausa og pagpangkaduha nila nga kini gibuhat, gibati nila nga okay ra kini. Mibuhat pagani sila aron maglingaw-lingaw. Unya, dali ra nilang kining mahimo. Ang maong daotang kinaiya na ugmad diha sa ilang mga kasing-kasing. Makaplagan nila nga natural na lang mubunal sa usa ka tawo. Unsaon nila pagbati sa kasakit sa uban. Busa kinahanglan nga magbaton ka og maayong batasan. Naay mga panahon nga ako mismo ang mapintas. Nagunahon ako usa ka adlaw kung nakapatay ba ako og usa ka buhi nga butang. Bueno, gipatay ko ang mga langaw. Daghan kanila ug ang mga lamok. Napatay ko ang kadaghanan sa ilaha. Kung adunay pagkaon sa lamisa, kung adunay usa ka langaw nga molupad og mahulog sa usa ka side dishes, makakaon unta ako niini. Tungod kay dili ko ganahan, gipalayas ko og gipatay ang mga langaw. Unya, samtang nakahinumdum ko sa akong pagkabata, nahinumduman ko ang pagpatay sa mga baki ug mga bitin nga grabe kaayo. Sa dihang nakigdula ako sa akong mga higala sa bata pa ko, nagpatay mi og mga baki ug gilubong sa yuta. Ganahan mi nga makakita ni ana og mao nga nagdula mig ingon ni ana kausa og kaduha. Nahinumdum ko nga naa ako'y kabangis kaniadto. Kausa o kaduha nako gibuhat kana kauban ang akong mga higala. Gidumtan ko ang mga bitin ug busa gipatay ko sila. Apan dili na ako kini mahimo nga mag-inusara. Pagkabuntag nakakita mig mga bitin, pagkahuman sa eskwela nangadto mi sa ila kay kabalo mi kung asa sila. Gipatay namo sila. Karon, sa akong hunahuna dili nako sila mapatay. Kung sultihan ako karon, wala ako nakapatay og manok. Bisan pa kung ang mga tawo mo patay sa ingon nga mga butang, ang daotan nga mga kinahiiya kay molambo. Kung gibunalan nimo ang usa ka tawo sa makausa o makaduha, so lahi kanunay nimo siyang mabunalan. Sa akong mga adlaw sa eskwelahan, kung nakig-away ko sa ubang mga estudyante, dili nako mogamit sa akong mga kumo. Igamit nako ang akong mga palad, busa dili ko makaaway og maayo. So gigunitan ra nako siya. Dili nako siya masumbag sa kahadlok nga masakitan siya o masamdan siya. Bisan asa. Ingon anak ko bisag bata pa ko. Mao nga kanunay kong mga martial arts nga dili mo gamit og kumo. Sa kadaghanan akong martial arts, nabansay pag-ayo ang akong mga tudlo. Wala gani sila makabati nga sadaan bisan nang gamit sila og kapintasan. Mas ganahan sila niini. Mahimo pa gani sila nga mobati sa usa ka matang sa kalipay pinaagi sa pagpasakit sa uban. Mao nga ila nahimong batasan ang pagbuhat sa maong mga krimen sa matag higayon nga sila adunay tinguha. Sa among katingala, dili pa dugay sa Korea, usa ka tawo nga nakapatay sa kapin sa 20 ka inosenteng mga tawo nga ang gidakop. Iyang gipamatay ang mga tawo sa ingon nga mangilad nga mga paagi o gilabay ang mga patay nga lawas human kini giputol-putol. Wala siya bisan unsang partikular nga rason sa pagpatay. Apan siya miingon nga gusto lang niyang mopatay og mga tawo. Bisan kung dili tanan kanila nagpadayag sa ilang kaugalingon sa kini nga klase sa grabe nga krimen, adunay daghang mga psychopath sa katalingban. Ang uban kanila adunay pipila ka profesional nga mga trabaho. Usab og sila nakalikay sa pagtuman sa balaod. Ilang gilimbungan ang mga tawo nga maliputon nga naglikay sa pagtuman sa balaod o nagpahimulos sa mga ubang tawo alang sa ilang kalipayan. Nakakita nako og ingon ni anak nga tawo. Human ko nagsugod ni ini nga simbahan. Nalimbungan sila moduol sa mga tawo nga adunahan ug maingon sa usa ka bantugang doktor ni ining natan miingon sa iyang libro nga usa ka 100 ka tawo karon ang mga psychopath. Kini usa ka butang nga makapakurat kayo. Adunay usa ka makalisa nga salida bahin sa mga psychopath. Ug ang usa ka kriminal nga psychologist nag-ingon nga ang realidad kay mas makakilisang kaysa sa salida. Sa salida, ang bida sa usa ka paagi gub-on ang psychopath apan ang sa pagkaninuod bisan ang tigpatuman sa balaod o mga psychologist walay mahimo mahitungod kanila. Ang Salmo Kapitulo 121 atong makita ang pagdayeg gagitanyag sa katawan sa Israel ngadto sa Dios sa dihang mitungas sila sa templo. Ang bersikulo 5 hangtod sa 7 nag-ingon, ang Dios mao ang imong magbalantay. Ang Dios mao ang imong landong sa imong tuo nga kamot. Ang adlaw dili mo hampak kanimo diha sa adlaw, ni ang bulan sa gabii. Ang Dios manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan, siya magbantay kanimo imong kalag. Nagtuo ko ang tanang membro sa manmi muhimo sa samang pagkumpisal. Apan kinahanglan nimong hinunduman ang usa ka butang.
Aron ikaw kanunay nga panalipdan sa Dios, kinahanglan ka kanunay nga magpuyo sa Dios diha sa kahayag. Minahal nga mga kaigsuonan, ingon nga ang makakalisa nga dautan kay naglungtad dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an, ang impyerno kay tinuod usab nga lugar. Dili lang kini fiction or storya or screenplay. Busa pagunahuna mahitungod ni ini nga impyerno. Ako nag-awhag kaninyo sa pagsalikoy sa tanang matang sa kadautan. Apan wala ako nagpasabot nga kinahanglan magkinabuhi ka sa kahadlok sa impyerno sa tanang panahon. Kinahanglan nimong isalikoy ang dautan pinaagi sa pagbati sa kasing-kasing sa amahan nga Dios. Apan usahay, kinahanglan nimong buhunahon kining makakalisa nga impyerno nga tinuod nga nagluntad aron lig-on nga mapahawa ang mga tentasyon sa mga sala. Mao kini ang hinungdanon nga akong gihatag sa sermon sa impyerno aron ikaw makasalikway sa mga temptasyon. Unsaon nimo pagbuhat ang usa ka butang nga makatultol kanimo ngadto sa impyerno kung imong mahanduraw ang makakalisa nga impyerno? Sa dihang nasakit ko sulod sa 7 ka tuig, miadto ko sa daghang acupuncture shot. Sa wala pa ko makakuha sa mga shot, nahadlo ko tungod sa kasakit nga akong nahinumduman. Unya, gisulayan nako nga mawala ang kahadlok. Sa tinuod sa akong nahinumduman nga nakuha sila sa may aging higayon, dili kayo sa sakit. Makaagwanta lang ko gamay. Bisan kung gisulayan nako kana nga paagi, wala kini mulihok. Sa wala pa nako makuha ang mga shot, nahadlo ko. Apan sa dihang nakuha ko kini kay magwantara. Gituyok sa espesyalista ang akong mga bitiis, tudlo sa tiil, ug uban pa aron makuha ang mga shot. Mao nga nahadlo ko. Apan dili kayo kini sakit sa dihang nakuha nako sila. Mahimo nimong ibutang ang imong hunahuna ang kini nga mensahe ug ilikay ang imong kaugalingon sa pag-adto sa impyerno. Angay ka bang mahadlok? Dili. Mas gusto nimo magpasalamat og magmalipayon. Nagpuyo ka sa kahayag pinaagi sa pulong sa Dios. Unsa ang angay nimong kahadlokan? Dili gayud ka mahadlok. Mas gusto nimo nga magpasalamat og magmalipayon. Pinaagi ni ining mga mensahe sa impyerno nang hinaot ko nga mogawas ka isip mga mensahero sa kahayag ug modan-ag ni ining mangitngit nga kalibutan. Sa pagbuhat ni ini, ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo mahimong lungsonaron sa bag-ong Jerusalem. Diin nagpuyo ang atong amahan nga Dios nga tinuod nga maayo. Amen.